Hello guys, good morning. So may dakdidi tarong kung nakikita niyo. Akon ini akon ini pipritohon para madali. Tas sausaw sa tuyo, sura na, di ba? Pakulob kasi nanulo kon asawa. So namon sura is masag din alimango tapos pasayan. Ginhimo ko gud man iton. Gintumkan ko tapos kuan natawag sini. Gin budget namon tubtubsan gabi. Di gada mo sakto la pero gin budget ko tubtubsan gabi kay waray na para litsura. Tas may halolat siya nga isda. Mga upat ka bugos nga isda. Gugti lagad. Pero yung budget ko siya tubtubsan gabi. Kaya ini sura na mo san agaya na. Tapos kuan guys nanini warak magpaura-uran san sipod talagudti la akon kaon pati luto. Alam nyo kung bakit. Kaya namon lahi may ada lahi nga high blood nadlock up. Kay ato nga nag-street akong padis ato nga bulan umagi nag-street si Maki pag panulo. Edi paspasan ko ka kay garasa. Hinain taon inabat man ak. Inabat ak. Nililip nga ak tas akong didi nagsasakit. Akong didi ba kung batok magsasakit. Magto. Warak magpabipi kay warak mabilingan nga bipihan. Para yung manlat didi ang center ato pa mabiyahe ka pa. Magpabipi ka la. Ayaw na. Didi ako Maki saring ko iunda nga na pag panulo. Or kung magnulo ka man makadamo pag baligya. Ton. Iore niya yung baligya, pero yung balyo niya bugas. Pabalyo-bugasan niya mga bata. Mato. Yung tatanggalan ko kayo, may da iba dunot. Tatanggal ko. Kagabi na la siya outro na nulo. Tapos, waray na manulo to. Adi amon suraya na. Tarong. Okay. Kuan. Maray kami paralit sura. An ako gadlat pagluto san seafood is kuan. May da siya karabasa. Inhaluan ko siya karabasa. Para may konting sustansya naman. Makori kasi ako magpatardang. Kay an akon mga lahi. Diba? Ini pritiwong ko lang ni siya. Tas ayos na ni sura. Para panulan amay, alam mo kung bakit. Alam nyo kung bakit guys. Kaya ang mga chikiting, namimiling pasayan, alimang. Yan amay ka mahilig liwat. Nanonuluan amay. Kada ko sandunot o kakarag. Maulagi hapon. Karag. Yan lang guys. Bye-bye. Good morning everyone again.